Guys, gahimo na po ni ukuan buko pandan. Lang kayo dun sa kay creamy. Mga ice cream nga dili nagkaon ni mo murag dili ice. Dili ice candy. Ano ba? Mga ice cream niya dili puro ice. Ice na Kuha na rin ako rin kani. Di na rin kayo pang halo-halo ani. Ayaw na kanila akong gamitin. Kaya halo sa ilaw ba? Ano daan? So yan ang gadak guys. Cheese guys. So gabi yan tanan guys, nabiin na. So kaya mo na pagkudri o buko pandan. Hindi guys, kaya hotdan mo ko gas. Gabiin naman kayo guys, di mo tama ka. Palit o gas diri o gabiin na, matay sakyanan. So di ta makaluto og sudan ugma. Balik na siguro ko nagkalunis kay paluto ka apoy klase nagka Friday. So wala nganin ta magluto kay kuan. So balik tayo nagkalunis po magluto og sudan pamahaw. So gi pa bugnaw sa ni guys kay kuan. Kanang init-init pa. Sorry guys, hindi guys, bugat di kay puno. Kuanis siya kanang buko pandan og chocolate. Init kayo oh. So sorry ko mga 11:30 kay manggawas man ang mga estudyante. Na may mga nanay mag kuan na ko di ko kabli na ko. Labong init pa. Hati ka na pa po daw yung uwan. So, namalit po guys mga barato nga isda ba nga bagong kuha. Mga piskong isda. So, huwag ikong gusto guys. Is niya, gina ko'y dibuhat guys nga katong mga kuha bitang isda nga. Paborito ni Lurami o Mrs. Ansan Lanton. Ano ko pa-video? Ano ko pa-video kay wala. Ano nabuslok niya ako. Nadunot. Kung kada makaagit ko na magsuroy guys. Barato. Dapat day may muhon nga ingani katong murag nipa. No? Nipa. No? No, nipa. Kay di madunot ba? Kita ka to sa mga sa ano nga magbulad sila danggit. Laha kay nipa nga ingani. Parang di guys. 2 kilo niya. Ang mugi bawasan og kaon-on. Unan. Okay, presko mo kayo sa guys. Pinapreskuhan na isda. Ano ba yung mga buwad guys? Kato kay ilang ibuwad ka ng mga mahalin bitaw sa merkado. Yung mga na ano? Ganahan si Mambis ang buwad. Tanan sila ipangganahan sa lasa. Hindi siya A few moments later. Hey guys, sorry na punta og ice candy guys kay ro mahurot na pud atong ice candy. Makahimo na pud balik so ako maninda kay kuan. Kung kapalit og gas. So uli na ko guys kay magkuha pa ko kay kuwang ra. So ari na pud ko sa eskwelahan magsuroy. Ta guys kay yung panggawas na pud sa mga estudyante. Alas 11. Gamay na lang ini.
Mahimo na po usog guys, avocado na po dug mangga. Kailan nangita og mangga. Gawas. Wala pa ng gawas. Hala. Nakabalik. Madung adlaw na tong tanan guys. Duty na po ko dari sa ang amo guys niya. Mga ipang-usob na ho guys ag mga kuan ba kay nangamatay na. Mabuwang man guni ni guys ug dili ninyo utruhon man ang utruhon jud na ninyo guys ug pananom. Kay magsugod siya gamatay og ninyo anon ba so man ipang utro na ho na tanan guys kay patay na jud na sila wala na jud na si buhay ba kay malawas mo na sila basta dili mausob og tanom. So kani mga bag-o na sa nang ipang balhin guys ha. So wala ko nag-video sa katong mga na guys mamatay na sila kadugayan basta dili mo mabalhin. Matay na sila. So manang kinahanglan jud nimo nga balhinon. So mga bag-o na nang ipang balhin. Dari pud guys ang mga bag-ong ipang balhin kani mga ingani okay sugod na pud sa pangamatay. So mga bag-o na pud ni sila na mga gipang kuan gibag-o na ba. Kaya di na baguhon guys kuan na dugay na pagkuha na ka duty dari lagi guys kay ano. So aghang amo tuwa sa gawas nasa Amerika. So kani pud hang ipang kuani kani sa hangin nga air sa ni kani maingani ba na hindot kay na siya og kuan. So daghan kadtong namatay ag diha nga dako guys namatay pud siya. Sayang kayo. So, na may bagong utik guys, si Utik. Si Utik agnganda na. Utik. Utik. Dali tik. Dali tik. Dali. Dali tik, dali. Ay Diyos ko ito, dali tik, dali. Jesus, dali. Ali tik. Utik guys na suklat man ihang mata. Sikuan nga tuog bulanting ay si bulanting si Tom mingaw kasi mo mama Tom wala man diha daghang kay may mga iring diri guys luoy gali si kuan si sad ka ado siya guys si kuan to nindot kay mga tanom na rin guys kani ganahan ko dani ay sus nagbilangkad man si bulanting bulangkad si bulanting to sila bulanting sweetie mas lang sweetie so kana guys utruhon pa dyan na sila na pa dyan na makuan so daring napita guys kanimo ni among gipa kuan dyan na mo ni kay forever plant ba ang ginang dili ni siya pwedeng si buan kani limon ni siya na ug kani bago pa ng mga gipang tanom kana na ni buwak na siya so gipang tago sa na guys kay init kay sa tanan grabe inita ba man ang tago sa na Yan po yung bagong tanong mga kuanday guys. Purple nga bayabas. Dako na po kang pinatri guys. Na nagli sa hinog doon. Sa hinog atong kuhaan. Ay bisin guys. Ay kasla. Ay! Hinog na. Hinog na.
Diyan na guys ang harvest na guys. Kan ikan is buhol. Masya peanut tree. Ngayon tanong din si Floramin. May pala siya. Magtiwas ako panili guys kay maway sa pugkoy ng ma'am. Sa init guys ang naong namuwa sa init, sunog. Grabe. Habog kayo ang liig. Ang lapok pa. So si Nicole day ka labas sa mga kuan guys. Sa pinsa. Bidsit. Grabing ka init. Unsa naman ning kalibutan na gabilitan jag mga mingming amo sang gisud atus kusina guys kay ra kainit to nanuri ra ko iskindi. Mga napanuri guys iskindi guys ga duty ko dito. Kay ang amo mo guys wa diha naman sa Amerika. Grabe, init murag ka nang sunugon ka. Way hangin-hangin na awa jiga. Hangin guys. Bayan, hindi hangin-hangin. Ang mga tanong guys, una nga, luja. Si Papa Edi nanagat na pud guys, ya rabad sing kainit. Nagdatog tubig si Papa nak. No, magkatugdag tubig nga ranita. Adto naman guys, sige sa panagat guys kay makalibre mig sudan. Nanapud siya nakuha gahapon nga tung pares among gi yang nakuha des ni agi ba ang uban kay hanggin unan jag uban gi dito so kanang bumbil guys ara na din sang patas-in guys kanang bumbil dito ang matabunan nag bay des ligas lang ay makita so ara na sang gipangkatan og tumoy-tumoy para bulabong ba. Sa dito guys nindot kadto unay buwak nga pino. Pareha dari din. So di pa ko maka tanom-tanom guys og mga gulay na anto ko ready lagi dadto kay grabe pang inita. Wala kag kanang basig mamatay ba na ano libre dari og manghatag og kuan guys kanang kuan manghatag og seed ba. Seed og mga talong, sili. Ang ice candy guys nahurot. Kuha na po ko, maghimo na po ko ron mo, ato na po ko merkado, ugma na siguro kung ato merkado guys, kay kuan, papaidi na kuan man, nagat. Di po ko ganahan og magsakay ko mga basog series, kay arang duha po ka makasakay, abutan kag 2 ka oras ka makasakay niya. Buhat kag atang-atang ka dito, niya arang kainit, na Japan ka. So ang amo guys, bisin pag mga dugay-dugay pa to, diya, hapit na po kumuuli kasi no mga katapusan sa karong June. So katong nangutana di ay nga ano na mag-vlog si Gigi, kay ganahan si Gigi mag private na siya sa kuan. Diag ako kay sayang manghinayang man ko guys kay mado na laman ning na kay bisig pa nagsara ko mag-upload maka tigom kag kada 3 months na kay sweldo mura na kag nagkalkansya. Makatabang-tabang pud guys maka bayad og kuryente tubig ang among tubig diri guys dako pud kasi himo ko pamubo. Bubuan na sa buntag og hapon kay maluja magud ang tanom og bubuan. Labi na kanang mga tanom mga naskaang mamatay na siya dali pero okay ra ni mga naa sa duta guys kay barag kas-aran na nimo siya bubuan. Mga ning mga kuan nakalagkas aran nimo bubuan sa kada hapon ra ba. Katong na sa mga kaang guys kinahanglan buntag hapon din ay mabuuan. Ang gipanggawas sa gatong gipangsud na sa CR.
Among CR guys, butangan man na sa snake plant or puli-puli ni siya mga ingani snake plant. Snake plant ra jud na og kani ngani na. Mura nang puli-puli sa sud sa CR dito sa kusina. Puli-puli na hog design dito sa kwarto na. Diyan na si Crystal guys ni uli kay kuan kanang nagkuha siya siyang gi-order nga kanang para sa iyahang kuan magunas Crystal kanang dili ba dugon ba isay tawag na? Siya nga dili dugon dak? Ihang doktor? Mamsan yung mga bata eh. Nasa sakit guys nga. Masarap itawag sa katungkuan kanang dili dugon si Crystal na ingos doktor nak. Tingog nung kani bang ihang inusitol ba? Ang sanis siya kanang para sa katong usa to iyang sakit niya kanang Pikos? Picos mo ni siya iyang gikuan guys sa ihang gi-order guys na para sa picos. Mao po ni resitas doktor. Mahal ni? Ano man iyang gikuha kay wala man gud sa kuana guys wa sa riglahaban sa. Ug di na pud sa riglahon, ug riglahon si di sa pud ni sa imnon ja. Di na pud sa riglahon nasa gud sa picos. Walang iyang gikuha. Ya sunod semana adto na po ko didto kay di pud ko mulig buhol. Kaya gidang duty. Kuan man gidang duty. Gabi man ja wa may mo hatid. Ay way mo sundo gabi gidahang awat alas 11. Ay daghang mga balas maning minit ka dyan guys. So mara to ihang vlog ron. Nigdari sa kuan sa amin guys na hanggibutangan og ingana ko na. Ginan ko dani kay bahalag di siya mabubuan og kuan. Puli-pulihan naman na siya na. So ano gitujog butang kay usay danti manggod maharot. Magharot-harot ba anja ma kuan sa amin ba ma tasmagan basig ma buak nga mahal ra ba nang sanini sa amin na. So daghang kadtong salamat ninyong tanan guys kanang update ra po ko gamay kay gahapon wa po ka-upload. Kaya ra nang kabisi kay grabe nang hurot na panuroy ag iskindi. So naghimo si Nicole og ice kay tugma pa ko magkuan guys. Hurot magul nga mga iskindi nga pila to ka 80 ka pandan nya 60. Diya ka nang rip na mo kay di man pud na masudlan og perting daghana kay dugay pud mo ice. Manang karon mo palit sa kuuguan mangga kay ganahan sila sang mangga nga kuan mangga nga bayan akong tiil pa maako miga sakit katul kayo. Grabe nang kumbati na to guys adto pa kaajo ko dito na ko sa kaya mo sorry mo gugas kindi guys kanang ting panggawas bitaw sa mga estudyante. Ang timing ng panggawas banja. Masuroy kog buntag. Padung dito ka nang magpamahaw kay na may mukaon dito mga natrabaho sa kuan ba sa mga resort ba mamahaw man sila pamahaw. Kuan man na sila. Kaon og iskindi. So gitang-tang ni kulag sa pin kay isang labhan. So salamat ug amping kampo tantanan guys.